Hello guys, good morning. Welcome to my vlog guys. Ay, isda na doy. Ha? Wa pa ko kailis. Unja ra, ha? Wa pa ko kailis, mag-ilis ako. Nay mo isda na. Ha? Kita sa ganyan isda be. Wow. Allah, sabto ra, patsa. Ginoo ko daghan sa isda ni Undoy Berto eh. Mag-ilis ako kay. Ha? Nag-CR manggug ko pag dunggo nimo pa tabo ka sa katabi. Ano yung musod? Anong doy? Pila kilo yung isda? Ha? Ay, salamat. Kinsa man eh? Atan? Labas pa ano naan? Bahaw tong ila. Bahaw. Kasi isa mo kalipat. Ano ka itong gamay mo pa? Haros na sige. Lots isda bay. Sama yung mga kanilagman? Pula. Ay, pula ka. Yellow? Ha? Ha? Kanang yelo kay Yellow. baho-baho ba? Humot-humot na nga na. Yelo dyan nagsabaw. Ila ito nga. Pero basag unod. Putala. Ang mga santa niya. Sana ka jaya wala. Hindi na mo balik. Ay, ito nga na. Kanang ko siya kay pulanon man. Ah, Basta. Ununan,
dakit na gaya. Lami nag-inunon pina unon ba niya pagkaugma ugma ra kan aba angayan. Rug inunon kan on dajon lain. Na may gituan. Lana na siya. Ano isa? Ano mo lang sa isda. Dilin na nabalik. Ano dilin na? Kung sa'yo dilin. Ako ang sisa. Eh, balik na daw yung asawan. Mga ba na? Mana pa ang stern? Timok mana? Timok. Mana binsol? Ay, ito din. Amat ang inyong dikuan. Itong mo lagi. Kinsa man ni gabugsay di ay si kuan? Mamubuhay ni? Ha? Mamubuhay. Apil iko kay pamunaw og kuan. Tiaw. Kitong lamimit. Okay ta. Senior. Ha? Wa pa Berto senior. Wa pa si Bert na last. Mga bahaw nilang paon lagi. Wala bili ni imong daga. Doy. Wala bili ni mo imong daga, doy. Na di ay. Uli man. Noibe. 9 grams. Sahon na lang yan. Usahon na lamang kuno kay alanganin ko. Luoy pod. Bahaw lagi na pen wa nila ilisi kay mahal ang puhunan gina. Lagi. Pag magkwandaan, nakapalit na mo daan ran. Wa. Naman ko ni dahang bulinaw. Kato ang ulita mo kugihan to manabo to ah. Kugihan to ang junior manabo. Usahay lagi kay bahaw man lagi di.
Lalo, ya. Mga lagi, basta bahaw. Basta bahaw. Sara rile. Oh, saharan. Naman si sir. 3/4. Three-port. Asa na imo? Anong ko? Balde, balde. Okay. Thank you. 2 kilo dai. Isa ra. Ha? Si Berto ito, ubay-ubay ang isda. Berto. Puro katambak. Ha? Pagi ra alik. Pagi. Aduh, ka man eh. Basig, musangat ta. Ida aja lang aja lang posgi Bert. Hoy. Aja ba? Kay dili maayog resulta. Parang manghibat ng tuan. Pasensya na mo guys, ug maura po'y lingaw na to karong adlaw og ako mayon guys. Bye-bye.